RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing nga nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawag ko. Lipay ako. Kasilab Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Ganun ako gusto magkita ang laki pag-ibuka nino. Likod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jira. Hinainguan sa elementary pa, valedictorian. Sa high school, salutatorian. Sa college, Caesarian. Mao gid ni tapos akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahigalitan. Pre, bright ginis Jira. Siya valedictorian sa elementary. Mao. Proud ko kung anak pre, Christian. Unya si Lloyd eh. Unsa man siya, ha? Si Lloyd. Ay, wag yung taon kasaka sa stage. Uy, Maayo ang pagkaliwas ako mubong utok si Lloyd. ay, congrats, anak. Jira. Salututurian ka. Salamat pa. Pastilan, papang. Dali, rabayag ng labay sa panahon. Porterat yung dalia. Murag kagahapon pala kami sa kaka sa stage ug nagtaod sa medal ni Jera pagka-valedictorian. Unya, milabay na pod ang pila ka tuig. Mi-graduate na pod si Jera sa high school. Ug bisaka na pod ka sa stage nga nagtaod sa medal kay salutatorian si Jera. Karon college na gyud ang atong anak. Mao. Og dili makalaho sa college si Jira kung wa pang yang inahan nga nag-antos in town sa Kamingaw kay nanabaho mas gawas. Nanabaho ka mas nasod dito sa gawas aron lang mahatagan og maayong kaugmao ng atong anak. Ay, bisag wa kay trabaho, pero labaw pa sa trabaho ang imong kahago ug pagsakripisyo sa pag-atiman kang Jera. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo nga naa ka nga mao'y ni guide sa atong anak. Ug karon kay dagan namang gid ng atong anak. Bantayan mo siya, ha? Sama sa imong pagbantay ka ni siyang bata. Huwag yung kumagmahay nga ikaw ang nahimong amahan sa akong anak. Kay nagtubo nga buutan og bright si Jera.
Mamang, halos ng kalampusan sa tong anak. Di man ako ang tanang credits, ha? Nasa kay imo. Kung wa ka pa mo abroad, dili kita makapa-eskwela kang Jira sa nindot nga tunghaan. Ay, mubalik para ba kog abroad, Papang? Pero last na lang yun ni. Ikaw mahibaw, mamang. Tumana ang imong saad nga last na lang yun, ha? Ay, lagi, Papang, uy. Wa ko mag-full load kay dili makaya sa budget ni Papa o ni Mama, uy. Ay, ako ay nag-full load ko. Chari, kay gusto ko mo graduate ayon ko. Mau ba ning dutan ni mo, uy? Jira, Jeffrey? Nagusto mo ka din sa eskwelahan? dini ko nagpa-enroll. Unsa? Mas maayo rin noon. Ila-ila din mo sa akong BFF, si Chari. Akong kuan si Jeffrey. Ha? O si kuan? Boyfriend yun. Jira, unsa kang oras ang muuli karon human sa imong klase? Alas 5 sa hapon pa. Kaya naman. Malawag ang imong inahan. Gusto makigsulti nimo. Okay pa. Mupaulit na dayon ko after 5 p.m. pa. Jera, anak, nanawag yun ko aron magkasulti ta. Bahin sa unsa man na, ma? Kinsa ba kada si Jeffrey, ha? Akong uyab, ma. Jera, pangandoy baya na mong papa ni mo nga may kurso ka nga mahuman. Si Mama baya, uy. Kay Mama sa kung gusto ma ba nga makahuman ko sa college. Ay, kabala ka, ma. Dili ko ka mo pakiasan si Papa sa inyong mga nindot nga damgo alang nako. Jeff, asa pa di ay ta? Dili man ni ang dan paingon sa amo? Kapoy kong lawas. Gusto ko mo pahuway nga naa ka, Jira. Kung uli lang di kas inyo, aron ato ka mapaway. Nabungol ka. Matod ko. Gusto kong mo pahuway nga naa ka. Jeffrey, basta ba ni Dapita? Model? Christian, wa pa ba sinday Jira nimo? Kung maabot na gani, pahibaw ako, ha? Sak ako sa taas, ha? Jeffrey. Jira. Ay, kapit sa sigatos. Mabdos ko na. Dila, pag gani, mabdos tayo. Siya pa. Jira, ipagawas ang dila, ipagawas. Jeffrey pa. Napalaga. Magamahan man ko. Magamahan ko. Damihan mo eh. Basta. Pagkasi ba yata yung pukul mo mabdos mo, ha? Malaki. Dila, dila. Alain, basta kong gibati, eh. Unya,
Unya, ganang kumukaon ng mga aslom nga pagkaon. Hala, 1 month naman ay kung ako duga. Oh no, nagbunga ka nga mong gibuhati, Jeffrey. Maptas ka ako. Jira, anak na kong buutan. Pagmata na. Hayag ng adlaw, nak. Unsa man, wa kay klase. Jira. Ba? Sa man ka, hayag na mga adlaw. Ay, pastilaning buutan kong anak. Alas na pinamas buntag, wa kay klase, nak. Naaman pa. Ya. Mabi, lain mo na pamati na ako sa kong lawan. Uy, time pa. Pila na magkaadlaw nga ni absent ka, uy. Nabalaka naman ko ni mo, nak. Sige na, bago na diha. Kaon sa, nga humanin mo kaon, magpa-check up tag doktor. Good morning, Doc. Ipa-check up na ko ni akong anak na kong buutan. Unsa gibati nimo ha? Kuan, Dok, anang malipong man ko, Dok. Nya, kapawala mo bangon. Gusto lang kong magsigila ko kita. Mao ba? empty bottle. Sod ang imong sodya sa CR o pangihi. Unya gawas inigawas sa imong ihi. Ayaw na isod ang unang mugawas diya sa sudanan. Itungod lang yun, itungod lang. Ano tunga-tunga? O, kanang tunga-tunga mo ay imong isod, ane. Huwag may mo isawad, ani ang imong ihi, aning akong gilinya, oh. Nurse, please ko kasi sa aning pasyente. Doc, good morning. Ni ako kay magkuha ko sa resulta sa pag-examine ako sa akong dalaga ba. Ay, nabalaka manggod mi sa akong asawa kay bakit kung sa na iyang sakit ba. Manong Jay, why sakit ang imo anak? Ay, salamat. But she is pregnant. Usa. I'm sorry pa. I'm sorry. Pero dili ko si Mama. Mapadayon paghapon ko sa akong pag-eskwela bisag maptis ko. Hangtod karon. Wa pa ko mahibaw kung pahibawon ko ba ang imong inahan. Pa, please. Ayaw lang siya pahibaw, Promise pa. Mo graduate ko bisag budak ko pa kini akong tiyan. Pa, I'm sorry. Jera, nagasulti na mi si Jeff. Ako sa gisultihan nga mabdus ko. Unya, unsa may ang gisulti nimo? Kanus amin siya makikatubang sa akong papa, day? Kuanday, matod ni Jeffrey nga, sorry kuno, dili pa siya andam, dili pa siya gustong mahigo. Mao pa? Okay, day. Way problema. Ipanganak ko kining bataang nga way ilhong. Sige na kaya ako tiyan, Dok! Nurse, assist me, be. Kinahanglan nga ECS na to, Jera. Dili! Hello, Mamang. Mamang, ni ami ka sa Jera sa ospital. Ni ami sa ospital ka sa Jera. Kaya nga no, matapang. Si Jera, Mamang.
Jira, Naunsa si Jira ha, papangano man. ay nanganak, gisisaryan. Mamang, uy mamang, napakaspikas rin niya. Hello, mamang. Unsa to pang nanganak si Jira. O mamang, kaluha, uy. Kaluha, lalaki. Maong gisisaryan siya. Ginoo ko. Nasya ko no si Mama ug wa makatingog matupang papa nga nagsulti nako. Yang na uli sa Pinas si Mama, wala sila ay nasulti kundili kagwapo sa kong apo uy. Dili lalim ang masisaryan uy. Mago tumang higala ang kaagin ni Jera, dinhin ning atong tulumanon. What's the style? Na si Sarian is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera sa direksyon ni Terdy Adrocan. Spinner, Ariel Mancao. Recording editor Randy Tayad. Soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drum.